Ari kita sa 2 Korinto 6. Naingon siya dire. 14. Ayaw kamo pakighiusa sa mga dili tumutuo. Ayaw gid kamo pakighiusa sa mga dili tumutuo. Kay maingon nga ang kahayag ug ang kangitngit dili mag-uban, ang maayo ug ang dautan dili usab angay nga mag-uban. Og maingon nga si Kristo ug si Satanas dili magkauyon. Ang tumutuo ug ang dili tumutuo dili usab magkauyon. Og kita mao ang templo sa Dios nga buhi. Dili mahimo nga iipon ang mga Dios sa templo nga gipuy-an sa Dios. Kay ang Dios nag-ingon, magapuyo ako og magauban kanila. Ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. Busa angay kamong magpalayo og mubulag sa mga tawo nga wala mutuo kanako. Ayaw kamo paghilabot sa bisan unsang mahugaw ug dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga makagagahom. Amen. So anhita, gitawag sig ingon ba nga sa atong mga kinabuhi. Unsa ingon dili makigiusa. So ikaw single ka. Babae lalaki. Kung gusto na ka magminyo, kinahanglan makigiusa ka sa pares nimo. Kay dili magkauyon. Kaya daw naman gi pagsupak. So mo na nga daghan kayong mga circumstansya sa kinabuhi. Mo na nga salamat kay sa Ginoo nga maluwas usab sila, pero mo lagi mag-agi pa og mga kasakitan, mga dagko nga mga circumstansya. Kay lagi wala man mo patuo sa pulong sa Ginoo. No? Nabuhat-buhat mag-iyahang kaugalingon nga kalibutan. So, glory to God nga, agig tabang sa Dios nga nindot gyud ang sundon ang pulong sa Ginoo. Kay aron wala gyoy kun adunay mga problema gaan ra dili bugat. Nga naman kay daghan kay mga problema kun magsupa ka sa kabubuton sa Ginoo, daghan kay mga problema, no? Pero glory to God nga ang Ginoo magtabang usap. Salamat kay sa Ginoo ni ana. Hallelujah. Oh, God bless. Akong ginaingon, ang pulong sa Dios nag-ingon, nag-warning, dili ikaw ikaw single ka, babae lalaki, so ang imong minyuan pares mo og tinuohan. Ano man, kay dili pwede nga nagtuo siya Dios ni templo bita sa Ginoo. Manang uban no, wala ka bantay ba nga backslide gid sila, no? Backslide gid sila, ano man madani man, no? Mawala na si Kristo sa ilang kinabuhi. Nga naman, madani mawala na. Pasagdaan na lang po sila sa Ginoo. Wala na, dili na gani makapanimba. Wala na. No, muna nga ingon nga mag-uol gyud ang Ginoo. Muna nag-warning gyud ang Ginoo nga kinahanglan gyud ang atong minyuan nga parehas ginato pagtuo. God bless. Hinaut unta nga nakatabang kini.